daw matambok. Baratong ang lison, nanganugod na ko, na makita ng iba. Imbalik ko dayon, ang tahong ni Carla. Paguli kabalay, diretso ko ginluto. Jimbo ka ambot nga, ngang gintilawang ko. Ako in humangahan, ngan napausa. Mapula-pulangan, mahumok ang tahong niya. Mataro tamis, manatok, maharang-harang. Naiibahan tahong na ako natitilawan. O tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. O tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. Interestingan ko, liwat pagprituha. Pangin mas para sa kontra ng ginisa. Ginugasan hin maupay ng ginsunan. Impahiran hin margarin nga diri magmaluhad. Ako in nabutukan at akong pagtulon. Kay mas mara sa pakontra nimpoted nga tahong. Ginkaon nga tanan, pati ang balayan. Waray na biling ngan waray ko may kingkaragan. Nanguro ka nagtuhod, nganan akong paa. Agihan tahong ni Carla nga marasa. Ulosan akong t-shirt, ka akong ginlubas. Agi ang paggawas, ka aking balhas. O